sulti, ayaw hilom, pakabana, ayaw pagluom, imbitado ka kada hapon sa pinayluay nga gawas nun sa panahom, sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Padayon ang patak-patak kapag uwan dinhi sa aton dakbayan ug sa lalawigan sa Subo, diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, matag karon og unya muuwan, mutuang, muuwan, mutuang. Pero dili na kusog ang uwan, lahi ka ganinang buntag hangtod na ganinang sayo sa hapon. But tibok adlaw ang atong pag-uwan-uwan dinhi sa Subo ug sa Kabisayan. Atong susihon ang espesyal nga weather forecast gihatagan ta ni retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada. Siyang forecast para ugmang adlaw, Marso 1 ug sa sunod adlaw, Marso 2. Na ang Marso 1 sinugatan gyud do na tay dako kayong aumento sa presyo sa lana. Gipahibaw na sa mga oil companies kung pila ang aumento sa presyo sa lana. Do na tay latest COVID-19 cases. Do na sabtay update sa pagpamakuna. Posibleng mahunong na sab ang pagpamakuna sa mga bata kay ambot unsay problema sa Department of Health, magsige panghambog nga nagsubra na ang atong supply sa bakuna, yet why nangabot nga bag-o mga bakuna para sa mga local government units dinhi sa Subo para sa mga bata nga 5 ngadto sa 11 anyos. So dako kahigayonan after today mahunong na sab ang pagpamakuna sa Cebu City ug sa ubang mga local government units dinhi sa ato. Ug karong hapuna usas labing nasuhito ni Russian President Vladimir Putin niingon nga si Putin na isolated sukad COVID-19. Sukad no sa pagsulbong sa COVID-19 dito sa Russia, si Putin di na mugawas gikan sa iyang villa o gikan sa iyang palasyo. Ang mga opisyal na sa gobyerno mo'y paduulon ngadto niya. Ya sa di pa kakaduol ni Putin, i-PCR test ka susihon di ba ka positibo sa COVID-19. Mautong ang presidente sa Pransya, si Presidente Macron, sa iyang katapusang pagduaw ni Putin dayong lusad o gubat ni Putin sa Ukraine, nagdumili si Macron pagpa-PCR test. Kaya para ni Macron, wa siya isalig sa PCR test sa Russia. Iya lang ipakita ang resulta siyang PCR test dito sa Pransya nga negatibo siya sa COVID-19. Natungod sa pagdumili ni Macron nga magpa-PCR test dito sa Russia, pag meeting nilang Putin, nang lingkod sila og taas kay lamisa, yan dito sila sa isig katumoy. Hinaot doon na sila mikropono o hinaot dagko silang tingog, nagdungganay, nagkasinabtanay sila, but apparently wa sila magkasinabtanay kay nadayon man gyud ang gubat sa Ukraine nga mao'y tuyo unta ni Macron nga pugnan atol siya pagkigtagbo ni Putin. Tinuod ba nga si Putin out of touch? Tinuod ba nga si Putin wa na siyang tarong nga panghuna-huna? Mauning iyang gilusan ang gubat batok sa Ukraine. Nagasalamat, nakatsamba mo karong hapon, nakatunong o nakatultol sa atong programa. Kung gusto mong makalahutay mi sa panahom sa kilom-kilom, palihog ayaw skip ang ad sa YouTube o sa Facebook. Ayaw kalimot pag-click sa like o share buttons o ayaw pa nagana pag-comment. Kaya inyong comment, shares o likes makaboost sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook aron ang CBA TV o ang panahom sa kilom-kilom mo unang makita ni bisan kinsa nga mo search sa atong mga gipanghisgutan. Og palihog himo ang mas mapuslanon ang atong chat box. Hatagi mi og feedback na balik na ba ang inyong linya sa komunikasyon, ang inyong supply sa kuryente, inyong supply sa tubig. Ibutang palihog angan sa inyong lungsod o sa inyong syudad o sa inyong barangay o sa inyong dan aron mas dali mo matultulan sa mga public utilities, sa mga local government units o sa mga national government agencies. Nakapangapi na ba mo karong hapon? Kaming CB wala nakakota na may karong hapon. Si CB nakakuta na siyang usa ka hiwa nga chicharon. Kay tagsara man ka chicharon si CB kada merienda. Ini kahuman na mo og nap, ini kahapon among hatagag chicharon si CB. Gawas lang mga special occasions nga kana bang magmanya pag-ayo di gyud mo kaon sa iyang pagkaon, mapugos mi og paibog niya og chicharon aron pakati sa iyang pagkaon. Naot karon taon mukuyog to. Kaya kini among ko-angkor, inig-set up na ko diri magsigig duol, magsigig samok-samok, magsigig pamira sa mga wires. Iksugod na hinon akong sibya, adto ni siya gawas. Mupalayo na siya. Pero hinaot mo, duol siya karong taon aron atong mag-greet mo niya karong hapuna. Unahon nato ang atong kahimtang sa panahon. Malipayon ko mo taho ninyo nga gipadad-an ko ni Pag-asa Vice Director Oscar Tabada sa iyang special nga weather forecast para
sa unang duha ka adlaw sa buwan sa Marso. Para Marso 1, ugma, Martes, mao ni ang atong mapaabot nga kahimtang sa panahon. Mapanganuron ang atong kalangitan. Pariha karong adlaw nga wa gyud makapakita ang kahayag sa adlaw ug doon na tay patak-patak nga pag-uwan sa buntag. Dayon mapanganuron gihapon ta ngadto sa mapanganuron gid kaayo inig ka dayon ang gabi ugma. Ang chance of rain ugma 40%, 40% ang kahigayunan sa pag-uwan. Inig ka Miyerkules ug Huwebes, Marso 2 hangtod sa Marso 3. Mapanganuron gihapon ang atong kalangitan pero dunan tay sunny period. So makakita na ta og adlaw unya sa Miyerkules ug Huwebes pohon. Doon na gihapoy patak-patak kapag uwan, inig kahapon na o inig ka sa iyong gabi. Ang chance of rain sa Marso 2 o Marso 3, kalimot ko ha, ang Marso 2 is Ash Wednesday. Miyerkules Badles, yung gitugutan naraba karon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines na magpabadlis na ta sa agtang. Pero doon ay pipila ka mga lagda aron nga dili ta magtinaknanay ato nang isgutan karong taon-taon. Pero ang pagsud sa branyo nga buwan sa Marso dili maayong timaan. Sinugatan nato dakong bunal sa pagsaka sa presyo sa lana. Gipahibaw na sa mga oil companies kung pila ang saka sa presyo sa lana. Ipatuman ugma alas 6 sa buntag sa kasagaran sa mga oil companies. Ang Caltex mag-una-una alas 12:01 karong tungang gabi. Mupasaka na sila sa ilang presyo. Ang gasolina mosaka og 90 centavos kada litro. Ang crudo mosaka og 80 centavos kada litro. Nagkuha ni sa kaa. Ug ang kerosene mosaka og 75 centavos ang kada litro. Na may tungod sa auhag na suspensuho na ang excise tax sa mga oil products, nitingog na ang Malacañang. Naglingog-lingog man ni Malacañang sud nas pila ka adlaw. Finally nitingog na sila karong adlaw atong susihon sakto ba ning pagkatinguga or gipasa ra nila ang bola. Pero sa di pa nakalimot na ikog roll call ang first 10 sa atong mga viewers, atong i-roll call karong hapon. Maayong kilom-kilom: Wilson Boris Herrera, Danilo Ligaspi, Esther Pasa, Reyne Dimisilio, Ine Sanchez, Helena Macaraya, Irma Untal, J.M. Ningasca, Aquilino Seno Ducao Jr. ug Sofia Villalobos. Ya special honorable mention silang Jerk Amadora, Joy Cui, Jennifer Esparagosa, Ilustrisimo Ricarte, Fem May Lu, wa man kuno uwan dito sa Bunok, sigo ni Jenny, Cesar Ibanez sa Bulacau, Claudeth Baldago, Doming Cabando, Felipe Borbon Minyosa, Joseph Castillon og Mia Hardiman. Ya duna pag special mention si Caterina Salvador, Rogelio Sandoval, Bebot Lahoy, Reynos Aliños, Cristina Marie Taglisan, Ramil Caytuna Jose, Joseph Avancenia, Tess Potts, Silvianita Alfeche Lee o Gilberto de los Santos. Daghang kay salamat nga naka-comment mo kay ang inyong pag-comment mauray makahatag namong ideya nga dunay nagtan-aw, dunay naminaw namo. So mas mapuslanon ko ng inyong comment, dunay address asa mo dapita sa Subo o sa Pilipinas o sa kalibutan nakatunong nga nagtan-aw og naminaw karon aron makahibaw mi asa mi mga lugaran nga abot ning atong Sibya. Unsay tingog sa Malacañang mahitungod sa Sibaw nga auhag pagsuspenso sa excise tax? Pasa. Murag pingpong, gipasa ra ang bola sa Malacañang. Sigon sa Malacañang, magkinahanglan pa og rekomendasyon gikan sa Department of Finance o sa ubang mga finance-related departments. Una mo aksyon si Presidente Rodrigo Duterte. Sus, igo kay Presidente Duterte sa sulti ni Vice Presidente Leni Robredo atol sa debate sa CNN Philippines sa mga presidential candidates gabi. Namato ni Robredo, ang Presidente kinahanglan hands-on. Ang Presidente kinahanglan mangunay pagduma sa labing importante nga mga krisis nga sa gubangon sa administrasyon. Dili kay maghuwat lang og report. So klaro kay naigo si Presidente Duterte. Kinis Presidente Duterte ang iyang style, mutago lang siya moskitero dito sa Davao, mugawas lang kung doon na krisis. Mugawas lang kung doon na rekomendasyon, iyan na yung angkunon na siya nakasulbad sa problema. So mao na isulti karon sa Malacañang, maghuwat si Presidente Duterte unsay rekomendasyon sa finance-related government agencies.
Timan-in niabot og $105 kada baril ang presyo sa lana sa pagsugod jud sa gubat sa Russia ug sa Ukraine atong Pebrero 24. So mao ni ang proseso. Ang Department of Finance mohimo og rekomendasyon pagsuspenso sa excise tax. Human ana ang Department of Budget Coordination Committee, DBCC, magtigom pagtuki sa rekomendasyon sa Department of Finance. Naa diya sa Development Budget Coordination Committee, DBCC, ang Department of Budget and Management, ang Department of Finance, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Executive Secretary o ubang mga finance-related agencies. So sila'y magtimbang-timbang sa rekomendasyon sa DOF pagsuspenso sa excise tax. Pila'y alkansi sa gobyerno, unsaon ni pagtapak, unsay mga proyektong maapektuhan, o uban pa nga mga implikasyon sa kaya man sayo na pagsuspenso sa excise tax. Human kuno ana ang DBCC muluwat na og rekomendasyon ngadto ni Presidente Rodrigo Duterte ayha pas Presidente Rodrigo Duterte mo desider suspensohon ba o dili ang excise tax. Apparently ang hilaw mangod kay ni tigpamabas Malacañang nga si Carlo Nograles. Pilar man ka terminos Nograles pagka-kongresista pero tungod lang kay pariente ni Presidente Duterte mao gipuli diha ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Mas hinog tugjutay si Roque. Although top house ato. Pero hilaw kaay ni si Nograles. Wa hisgutin ni Nograles. Mahimo ba nga suspensohon ni Presidente Rodrigo Duterte ang excise tax through executive order? O kinahanglan nga mopatawag siya special session sa Kongreso aron mopasar sila og bag-ong balaod aron sa pagsuspenso sa excise tax. Kay ubos gud sa train law naa dihay Article 36 or 46, so anak ko kahinomdom, no specific diha nga provision na automatic ang pagsuspenso sa excise tax kung ang presyo sa lana moabot og $80 kada baril. Pero kanang maong provision, ang effectivity ana adto rang 2018, 2019 ug 2020. Wa na siya last year 2021, labaw na nang wa karon tuiga 2022. So kinahanglan i-revive ang Article 36 or Article 46 sa train law, una masuspenso kay lapas naman ta sa $80 kada baril. Hagbay ra untang na suspenso ang excise tax kung epektibo pa ng maong provision. I don't know ang maong provision nga nung gibutangan sa nila og sunset, gibutangan ba nila og limitasyon nga kutobra sa 2020 ang maong provision. So, dunay mga balaod ni ingon, kinahanglan jud ang bagong balaod because this is a law. Train law is a law. And it can only be superseded by another law, by a newer law, never by a mere executive order. Nga maoray gipatuon ni Nograles nga mahimo ni Presidente Rodrigo Duterte. So, atong atangan sa mosunod, dugay-dugay pa ni rekomendasyon sa Department of Finance. Si Finance Secretary Sani Dominguez uyon na suspensohon ang excise tax, pero ang iyang pag-uyon muwarrant ba sa iyang rekomendasyon? Atanganan pa na. Kaya kini si Dominguez murag wa man ni pagbati sa kinabag-an sa katawhan tuaran ni sa mga negosyante ang iyang simpatiya o ang iyang panghuna-huna. So iya lang tan-awon unsay panudlanan sa gobyerno, unsay implikasyon ani sa atong koleksyon sa buhis, doon na pa ba sila makawat, doon na pa ba sila magasto sa nagkalalain ng mga proyekto. Mao na mas importante para niya dili ang kaapiki sa kahimtang karon sa atong katawhan. So nitingog ang Malacañang pero may pagwa siya motingog. Kay mura ragwa ang iyang input. Na kalambigit ini, naghisgot naman kita og gubat sa Ukraine. Ni ay usa sa labing nasuhito ni Russian President Vladimir Putin. Pila na siya katuig nga nagsigi og paminaw ni Putin. Molingkod siya sa mga tigom ni Putin, unya kini siya ang kanhi US Ambassador to Russia. Pero kamao siyang Murasyan. So makasabot siya sa tanang adlib, sa tanang komedya, sa tanang asides ni Putin atol sa mga tigom. So gipangutana siya, nganong nahimo man ni Putin, batok sa tibuok kalibutan, iya mang yung gilusad ang gubat batok sa Ukraine. Ang sulti ining former US Ambassador to Russia na si Michael McFaul, Putin is increasingly unhinged. Unhinged. Palaban ko sa Google, atong tan-awon ang definition sa unhinged. Aron dili ta makasa ni Putin, niya ang
definition sa kadiyot ha, unhinged. Ato sang susihon ang pronunciation para masabtan tang Putin. Unhinged yun. Unsa man ang definition? Mentally unbalanced. Dili ako nagsultihan na, Google ang nagsultihan na. Mentally unbalanced. Dili maayo ang panghuna-huna. Deranged. Kanang deranged, mas grabe na. Buang-buang. So ang mentally unhinged, diplomatikanhon nga pagkasulti sa buang-buang. Mao na ang kahintang ni Putin sigon ni US Ambassador to Russia Michael McFaul. Unsa man ang synonyms sa unhinged, deranged, demented, unbalanced, out of one's mind, crazed, mad, insane, lunatic, manic, maniac, berserk, huramentado, disturbed, distracted, confused, crazy, mental, bonkers, bats, loopy, bananas, touched, out to lunch, off one's head, off one's rocker, pati, bati. Si Putin ni atong gidefine, dili laing head of state ang atong gidefine. Mao ni ang sulti sa US Ambassador to Russia nga increasingly unhinged si Russian President Vladimir Putin. Si McFaul mo'y embahador sa Estados Unidos sa Russia panahon ni US President Barack Obama. So, duha man to ka termino si Obama, dugay-dugay si McFaul nga kuyog-kuyog ni Putin dito siya mga tigom sa Russia. Sa dihang gipangutana kung si Putin nitarong bagyod paghuna-huna ining iyang pakigubat sa Ukraine, niingon si McFaul, to get kicked out of SWIFT as it happened to Russia yesterday, and then to have the president of Russia get in front of his generals and say, we need to prepare for nuclear war, that doesn't sound very rational to me. So, kana no ba nga natangtang ka sa SWIFT, kini bang kalibutanon nga sistema nga nagsumpay sa mga bangko nga mo facilitate sa transfer of funds from one country to another. Wa na appeal ang Russia ana karon. Mao na dito sa Russia perting taasa sa linya sa mga ATMs. Kaya ang mga Ruso na balaka nga karong wa na sila sa SWIFT, di na sila ka kubra sa ilang kwarta. Kaya ang dili ang tanang bangko sa Russia mo'y gitangtang sa SWIFT. Kadto ra mga bangko nga labing dagko ug labing suod sa Kremlin. Kadto mga bangko gipanag-iya nilang Vladimir Putin ug siya mga general. Mao toy gitangtang sa SWIFT. So karon dunay mga transaksyon dito sa Russia dili na mahimo kay wa naman sila sa SWIFT. Wa na may transfer of funds from one country to another. Usas maigo ini ang oil export sa Russia. Ug mao ni sakit. Sa ato, effective immediately ang Russia di na kabaligya sa ilang lana. Ngano man? Unsa ang magbayad sa lana nga di naman ka-bank transfer? Wa naman sila sa SWIFT. Mo ni nakapasakit sa Russia. Ug mo ni niingon si Ambassador McFaul, buang-buang ra ang musugal nga ang iyang nasod bawa sa SWIFT. Di na makatransact og business, di na makapamaligya, di na makapamalit, kay di na maka-bank transfer ang labing dagko nga mga bangko sa Russia. Ang labaw pag yun nakapakumbinser ni McFaul nga buang-buang na ni Putin, kay atubangan siya mga general, iyang giingnan andam na mo og gubat nuklear. So klaro kaayo nang hudlat, klaro kaayo nga wa na siya ang tarong nga panghuna-huna. Si McFaul kinsa unang nakatagbo ni Putin ato pang 1991. So dugay na kay sila managhigala ni Putin. Nipadayag og kabalaka nga ang leader sa Russia nituo na sa iyang kaugalingong propaganda sud na ron sa pila ka dekada. So si Putin magidagsige og sulti nga ang Ukraine kabahin gyud sa Russia. Nituo na siya anang maong propaganda. Bisan pa kon ang Ukraine nahimong independente sa Russia in 1991, on the same year nga nagkaila si Putin o kini si McFaul. Unsa may nahitabo in 1991 nganong na-liberated man ang Ukraine gikan sa Russia, nahugno ang Unyong Soviet. Ang Unyong Soviet mautoy payong sa tanang mga nasod nga ilang gikukhan sa mga komunista.
apil ang Ukraine sa na-liberated gikan sa USSR. Pagkahugno sa USSR, ang Russia nagpabilin nga Russian Federation minus the countries nga gihimo nilang mga satellites sa USSR sa una, including Ukraine, including Lithuania, including Georgia, including Belarus, including the other countries nga kabahin ni adto sa Soviet Republic or USSR. So nakalimot si Putin ana nga lehitimo ang independence sa Ukraine. Wa ni tikasa, wa ni man iubraha nga ang Ukraine nakalingkawas sa USSR. After the dissolution of the USSR, ang mga nasod nga ubos siyang payong nahimo ng gawas nun. Apil ang Ukraine. Karon nga mo ingon man si Putin nga ang Ukraine kabahin sa Russia. Dili kabahin ang Ukraine sa Russia. Bisan at ubos sa USSR, dili part sa Russia ang Ukraine. Ukraine was a separate country. Pareha silang payong ang USSR, pero dili kabahin, dili mahimong i-annexed, dili mahimong isumpay, dili mahimong suyupon sa Russia ang Ukraine. But apparently si Putin, sigon ni Ambassador McFaul, nituo na siyang kaugalingong propaganda na ang Ukraine kabahin sa Russia. Mato ni McFaul, remember, this guy's been in power for 22 years. 22 anyos na si Putin sa gahom. Labuan ni Marcos. Si Marcos 1965, napalagpot 1986. Pilas Marcos 21 years. 21 katuig si Marcos nga nahimong diktador. Presidente una dayon nahimong diktador sa Pilipinas. Si Putin 22 years na. Nahimo siyang presidente, nahimong primero ministro, balik na sa presidente, pero siya ginagdiktar. Diktador gid siya sa Russia. He doesn't listen to his aides. Kinis kunos Putin, di ni maminaw sa iyang mga magtatambag o siya mga eksperto. He doesn't listen. Even when I was ambassador 8 years ago, he was very dismissive of anybody around him. Diyang ambassador pa kuno siya sa US dito sa Russia, si Putin di maminaw sa mga naglibot niya. Iya lang kunong iwakli, iya lang isalikway kung doon na sila isulti. He's out at his compound, nara siya suod siyang compound, doesn't come into town very much. Di na siya magawas. And under COVID, he's been more isolated. Nisamot pagid siya ka-isolated. Kaya wa na siya gawas-gawas sukad pagsulbong sa pandemya sa COVID-19. Matod ni Ambassador McFaul, I sat in the room with him for 5 years when I worked in the Obama administration. 5 katuig na kuno siya. Sige tambong sa tanang tigom ni Putin. I speak Russian. Kasabot ko Ruso. I listen to him. Minaw ko niya. And I know what he says. Kahibaw ko, kadungog ko, kasabot ko sa tanan niyang istorya. He is increasingly unhinged. Nagkaliso ang iyang pangisip. Nagkabuang-buang si Putin sa lakton nga pagkasulti in the way that he talks about the regime. Kung imo basihan ang iyang sinultihan, mahitungod sa rehimen, si Putin nagka-out of touch sa reality. Nagka-liso ang iyang panghuna-huna. Come here, CB girl. Yan na si CB. Atong ipaila-ila karong hapuna. Come here, CB. Ganahan ka ni Putin o di sad ka ganahan niya? Mao ni si CB girl. Good afternoon, CB girl. How are you this afternoon? Balingit. Balingit. How are you this afternoon? Ugma pa ni maligo si CB. So, humot-humot na gid. May kinibudag tutok. Tanawar ko ng mata na CB. Oh. So, amo na siyang tupihan para maklaro ang iyang malulot ng mga mata. CB girl. Sinikaon na Ars. Yeah. Oy. Kaon na di. Oy, ang appetite ni CB na balik na. Okay, Sib. Thank you very much, Sib, ha? For being with us this afternoon. No, to see CB girl. Usa sa gipazihan ni Ambassador McFaul sa pag-ingon na buang-buang na ni Putin, wa na ni magkadimao o iyang pangunahuna. Kini kunong iyang pangangkon nga ang presidente sa Ukraine nga si Volodymyr Zelensky neo-Nazi. Bag-o kunong Nazi. Mura kuno bag sumusunod ni Hitler. Sa way pagsusi nga si Volodymyr Zelensky Hudiyo. Nya kadto si Hitler anti-Jews man to. Mabto iyang gipapatay to mga Hudiyo. Kaya iyang giisip ang mga Hudiyo nga inferior race, makamansa sa ilang
Aryan race, sa kalunsay sa ispiso no kay dugo sa mga German, sa mga Aleman, puto iyang gipapatay ang mga Hudyo. Unsaon pagka neo-Nazi o bagong Nazi, ang neo-Nazi pasabot bagong Nazi. So sumusunod ni Hitler si Zelensky nga Hudyo man ang iyang katigwangan gipamatay mang Hitler sa ikaduhang gubat sa kalibutan. So wa na gini magkadimao si Putin. Si Putin ni atong gipasabot ha dili nila ang head of state nga di sa magkadimao ang sinultihan, taka lag istorya. Matod ni McFaul, that doesn't sound like somebody who's going to sit down and negotiate a peaceful outcome. So si Putin o si Zelensky mo magsabot unsaon nga mahunong naning gubat sa Ukraine, pero si Putin nitawag ni Zelensky nga neo-Nazi bisan siya pagka-Hudyo, pasabot nga si Putin wa na makasabot sa iyang gipanulti. Matod ni McFaul nga ang mga diktador sama ni Putin dili na nimo mapasabot, di na ka makahatag sa imong hunahuna nila, di na ka makapatinaw nila. Matod niya, when dictators rule for decades, kung maabtag pila ka dekada ang mga diktador sa ilang gahom, they, number one, stop listening to advisors. Di na sila maminaw sa ilang mga magtatambag. Number two, become disconnected from reality. So, wala na sila kalibutan unsay tinuod nga mga panghitabo. Number three, spend a lot of time alone. Sila-sila na lang. Lingaw na kay sila sa ilang kaugalingon. And number four, overreach. Magpalabi na, magpasubra na. Dili na reasonable ang ilang sinultihan o ang ilang mga lakang. Matod ni Ambassador McFaul, this is exactly what has happened to Putin. Mao ni ang nahitabo ni Putin. Dunay nindot kayong istorya ang usa ka magsusuwat og libro mahitungod sa mga diktador. Na-interview ni siya ni Trevor Noah. No, kung kamo fan mo ni Trevor Noah, nakakita tele mo ining interview ha. So, tungod aning gubat sa Ukraine, timely kaayo ang interview ni Trevor Noah, ining author sa libro about dictators. Ipangutana niya ang magsusuwat, unsa may abilidad ini mga diktador nganong malampuson man kay nilang madiktahan ang nasod. Si Putin tiyam na 22 anyos na. Si Marcos na abtag 21 anyos. Si Jinping sa China mahimo na siyang president for life kay giusab ang konstitusyon sa China, gitangtang na ang term limits. So mamahimo siyang laing Mao Zedong. Nganong ang mga diktador absolute man ang ilang kontrol sa usa ka nasod. Giunsa man na nila ang iyang tubag makahahadlok. Matud niya, ang mga diktador na hibaw nga aron hingpit ang ilang pagkontrolar sa nasod, ang ilang unang patyon mao ang kamatuoran. So mao kuno na ang prerequisite sa dictatorship is to kill the truth. Unsaon nimo pagpatay ang kamatuoran? You lie every day. Mamakak ka kada adlaw. You lie every time. Mamakak ka kada abli sa imong bakba. Nya kanang imong bakak, imo ginang nuntan, imo ginang sustinihan, imo ginang i-insister. Hangtod nga ang katawhan magsige na ka og pamakak. Naay mo sukwahi nimo ingna nga maunay bakakon. I-fact check ka sa media, ingna ang media nga bakakon. I-fact check ka sa oposisyon, ingna nga ang oposisyon mo ay bakakon. Mo presentar og ebidensya ang ubang mga tawo nga namakaka, ingna nga kamo mo ay bakakon. Sayop ng inyong mga kasayuran. So, mamakaka, balik-balik ka imong bakak every day and every time, kada adlaw, kada bukas sa imong baba, o dauta ang mga musukwahi sa imong bakak. Ingna nga sila maoy bakakon. Hangtod mo abot ang panahon nga ang imong katawhan malibog na, unsa may tinuod, unsa may bakak. Mo ni sulti ni so-anso, ang sulti sa presidente mao man ni, unsa may tinuod, unsa may bakak. At that time, ilampos na ka. Ikaw may naa sa gahom, ikaw may naay puwersa, ikaw may naay influensya, imo lang reinforce ang imong mga bakak every day and every time ngadto sa katawhan. Ug kung ang katawhan bisag dili hingpit mo tuon nimo pero magduda na unsay tinuod ug unsay bakak, nilampos na ka. Pagpalig-on sa imong diktadura. So mao ni. Ug mao ni nahitabo dinhi sa ato ha. Bakakanta, balik-balikan ta og bakak, nagkaroon naglibog na ta unsay tinuod ug unsay bakak.
ang mga nahibaw unsay tinuod ingnon nga mga dilawan, ingnon nga mga komunista, ingnon nga mga subresibo, ingnon nga mga drug lord. Ang ilang bakak mo ilang ipatunhay mo ilang gibalik-balik hangtod nga maglibog na ang katawan. Kung di ta mosugot ana, maningkamot ta sa pagsukwahi sa tanang bakak, sa pagbisto unsay tinuod, sa dili pa uwahi ang tanan. Kay sigon nining eksperto sa mga diktadura, maunay first requirement sa dictatorship ang pagbuno, ang pagluba sa kamatuoran. Atong i-acknowledge ang latest 10, ang katapusang na po nga nagka-comment sa atong chat box. Maayong kilom-kilom, Odon Catelo, Oni Albarasin, Mike Barte, Dean Discaliar, Jessico Morata, Amparo Pino Patalinghog, John Rick Cabada, Connie Cel Mendoza, Bebot Navarro, Renato Macasero, Josie Osorio, Milwar Lapinig, Victor Briones, Lynn Lee, Raul Palma, o Rico Canasa. Si Rico na ani sa buhisan. Mato ni Mike Barte, atong mga pangaliya sa Espiritu Santo nga hayagan ang panghuna-huna ni Vladimir Putin nga lamdagan siya nga pabalikon ang iyang mga sundao sa Russia ug hunungon ang invasion sa Ukraine. Mga liya, kunota na lamdagas Espiritu Santo si Putin. Nindot kay itong placard gida sa usa mga molupyo sa Ukraine atol sa ilang, actually dili ito sa Ukraine, dito sa Moscow. Protesta sa Moscow karon 4,000 ka mga demonstrador sa Moscow ang gipangdakop, gipambriso kay nagprotesta sila batok sa gubat sa Ukraine. Usa sa mga placards nindot kayo nga nagkanayon. If Russia stops fighting, the war will end. Kung ang Russia muhunong pakig-away, mahunong ang gubat. If Ukraine stops fighting, Ukraine will end. Ukraine no more. Kung ang Ukraine muhunong pakigsangka, ang Ukraine mao'y mapapas. Manay kalainan sa panagsakbang ron sa higanting nasod sa Russia o sa kumingking ra nila, gamitoy kay nga silingan nilang nasod, ang Ukraine. Latest sa atong COVID-19 cases, for the first time in 2022, below 1,000 ang atong bag-o mga kasos sa COVID-19. Wa nakabot o sa kalibo. 951 ang bag-o mga kasos sa COVID-19, the lowest daily tally since December 29, 2021. Ang atong positivity rate, 5% for the second straight day. So nagkaubos, nagkaminus, hinauti na ni musulbong pagbalik ang atong bag-o mga kaso sa COVID-19. Update sa pagpamakuna. Finally, girevise na sa gobyerno ang target sa pagpamakuna. Ang bagong target karon 100 million Filipinos na. Mas taas ni sa original nga target nga 70 milyones ang mabakunahan. Nituo na finally ang Department of Health sa World Health Organization na tungod sa Omicron, tungod sa Delta o ubang variant sa COVID-19, ang ayang patasan ang target population pag-angkon og herd immunity. So 100 million na ang atong target nga bakunahan. So pilay na bakunahan na as of Sunday. Hangtod gahapon. Sigon sa Department of Health, ang nabakunahan niabot na og 63 million individuals. 63 milyones ka mga Pilipinon. Imo nang i-divided by sa atong national population nga 109,600,000, 57.4%. Perting gamaya pa. O patag-abot sa 60%. 57.4% pa ang nabakunahan. Ang nakapait, kay sigon sa Department of Health, nagsubra na ang supply sa atong mga bakuna. Matod sa DOH, na-deploy na nila ang 171 million vaccine doses na nakuno ron sa mga local government units na nasa nagalilain nga mga probinsya. Timan niya, 171 million vaccine doses ang ilan ang na-deploy. Pero unsay pahibaw sa Cebu City Health Department karong hapon, 200 ka doses na lang sa Pfizer para sa mga bata nga 5 ngadto sa 11 anyos ang nahibilin.
Posible mahurot na karong adlaw, muhunong na sab sila og pamakuna ugma. Ingon 177 million vaccine doses na ang na-deploy. Nganong wa na may bakuna ang Cebu City ug ubang mga local government units dinhi sa Central Visayas. Hain man ang mga bakuna. Hain man na tagui. So wa na tay problema sa supply, na problema na sabda sa deployment. Kapinas duha ka tuig human sa pandemya, wa pag yun magkadimao ang atong pagduma sa pandemya. Apil na ang wa nato pagkadimao sa pagduma sa atong pagpamakuna. Unsaon man nato sa pag angkon og herd immunity kundi ganit ta kamao mo deploy sa atong mga bakuna. Sige lang ta paghambog nga sobra atong supply, yet di kaabot ngadto sa mga probinsya like Cebu and Central Visayas. Ug ang atong final item karong hapuna mao ang pagtugot sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa Miyerkules Badlis. So for the first time, sukad pag-ulbo sa pandemya, gitugutan natang manimba og badlisan ang atong agtang atol sa Ash Wednesday karon ng Miyerkules pohon, Marso 2. Unsa may inyong plano para sa Lenten season? Ang akong plano ug akong gisugyot sa akong asawa, at least di ko mukaon og karne. Mao na akong plano para sa tibuok Lenten season. Unsa may inyo? Unsa may inyong plano na sakripisyo, na puasa, na panaad aron sa pagbalaan sa Kwaresma? So matod sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, mahimo na tang badlisan ang atong agtang karong Marso 2. Sa atong pa karong Miyerkules pohon, sa atong Miyerkules Badlis. Ang guidelines nga girelease sa Episcopal Commission sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, CBCP, nagkanayon na ang mga pari makabadlis na og abo sa mga agtang sa mga Katoliko. Pero mao ni nakalahi, dili magsigi og sulti ang pari nga repent and believe in the gospel, or remember that you are dust and to dust you shall return. Mao man ni ang isulti atol sa Miyerkules Badlis. Sa abog kagikan, sa abog kapauli. Or ang ikaduha, repent, paghinulsol og tuo sa ebanghelyo and believe in the gospel. Ingon sa CBCP, imbis magsigi og sulti ang pari nga matuasikan or gidasig ang mga pari nga mag face mask ug ang mga manimba nga mag face mask, total ang face mask di man moabot sa agtang. Dili na mosulti ang pari inig badlis. Kausahon na lang og sulti. Nya para na sa tanang mga nanimba. Na sa abog kagikan, sa abog kapauli. Kausahon na lang sulti para tanan, o nya badlis kibadlis na lang ang mga pari. Nya gidasig sa CBCP ang mga simbahan pag-deploy og daghang mga sakristan o mga lay ministers. Kay gipaabot daghan ang magpa-badlis karong Ash Wednesday, karong Miyerkules, aron dili magponsisok ang mga tao, dili malangay, daghanon ang mga mubadlis. Kaya mga lay ministers mahimo man nga mo tabang sa pagbadlis sa Miyerkules Badlis puhon. Pagsugod, formal nga pagsugod sa 40 ka adlaw na Lenten season. Daghang salamat yung padayon nga interes ug sa inyong paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanong mga paghitabo sa atong palibot labaw sa tanan. Daghang salamat yung pagahin og panahon, paggasto og kwarta, pagpalit og internet data aron lang makalili ni ining kabus og dili takos nga panahom sa kilom-kilom.